ayaw buhata ngadto sa uban kung dili ka gusto nga maoy buhaton nga na kanimo. Let it bang, bang. Hello, this is me again, Nancy Silagan Jr. and welcome to Nancy Silagan Daily Channel. Og shout out sa tanang mga Bisaya diha, no, sa mga Bisaya nga grabing kayod sa ilang mga kinabuhi karon. Og na lang ko ihatag sa inyo nga mubo lang gid kayo nga message about sa to ang sa tuang daily lives, no. Mug mao kini. Ayaw buhata ngadto sa uban kung dili ka gusto nga maoy buhaton nga na kanimo. So kani mubo ra kayo siya nga message, pero dako ka ni siya impact sa atong kinabuhi kung kini mo ay atong buhaton nga to sa to ang isig katawo. O kinaot nga aduna mo'y nakutlo o nahikatunan sa ko ang mensahe karon adlaw. Thank you, hanggang sa muli, paalam.